Real talk ha, ka-journey. Nabay panahon nga sige kag trabaho, sige kag paningkamot. Pero murag nahimo na kang prisoner sa kwarta. Dili ka katulog. Dili ka ka-relax. Dili ka kabalo mo enjoy kay naa kay fear nga dili pa enough. Pero paminawa ni, in the end, nothing goes with you. Zero. As in, zero. Walay masulod sa lungon. Kita tanan guilty ani. We want more money, more success, more security. Pero usahay, malimtan nato ang pinakaimportante. Pamilya, peace, health, purpose, ug ang Ginoo. Daghan tao nga dato sa outside pero pobre kayo sa sulod. Ka-journey, sa una, sige kog paningkamot og trabaho. Mutan-aw ko sa akong pamilya, pero ako hunahuna, unsaon ako pag-provide og mas daghan. Hangtod nga niabot ko sa point nga ako mismo naka-realize. Unsaon man ang dato ka sa kwarta, pero pobre ka sa oras sa imong anak. Ana si Jemron, don't get so busy making a living that you forget to make a life. Money is a tool, not a trophy. Your legacy is not what you earn, it's who you raise. Walay kwarta nga maka-replace sa character, faith ug love. In the end, nothing goes with you except who you became. Kay kung pwede pa lang ka-journey, daghan siguro mo adto sa langit dala pa ilhang achievements ug certificates. Pero ingon si San Pedro, congrats ha, pero sorry, no attachments allowed. Ka-journey, kung kapoy na ka sa chase sa success, ayaw kalimot nga life is not a race. It's a responsibility. Responsibilidad nimo ang imong kalipay. Responsibilidad nimo ang imong pamilya. Responsibilidad nimo ang imong kaugmaon, dili ang imong bahag. So karon, yes, padayon sa trabaho. Yes, padayon sa negosyo. Yes, padayon sa ambitions. Pero ayaw kalimti ang duha ka butang. Kinsa ka nagtan-aw nimo? Kinsa ang maapektuhan sa imong journey? Build wealth, pero ayaw kalimot build character. Kay maunay makauban nimo hangtod sa katapusan. Kay journey, trabaho ta. Kay bawal ta madriya. Ayaw kalimot, pasalamat ta sa Ginoo. Kay sa Philippians chapter 4 verse 13, I can do all things through Christ who gives me strength. Babush!